What's up mga bay, mga gaos? So it's your boy Bisaya and welcome sa aking channel. So guys, sa episode na to, so ito na naman, nagagala na naman ang yung boy B. So welcome sa aking channel. So ngayong araw na to guys, hindi ako nakapag-intro kanina. So bale, dito na po tayo ngayon sa Mount Sinai, dito sa may Manticao. Medyo grabe yung experience ko kanina guys. So makikita nyo yan guys kung tatapusin nyo yung video. So grabe yung experience ko kasama si Roxy, si J-Rox, yung body natin. So grabe grabe yung putik niya guys. Ayan. So ayan na nga guys, andito po tayo sa may Mount Sinai at may mga riders din dito. And today is Sunday and it's happy Sunday, happy blessed Sunday. So first time ko pong pumunta dito and grabe yung experience talaga, sobra. So talagang ewan na lang. So panoorin nyo na lang guys yung simula hanggang matapos para ma-experience nyo rin kung ano na-experience ng ating body. So yun. Ambot lang mga paana ko. Boss, pwede mga tana. Ano ba ni Manticao? Asa tong Mount Sinai banda? Mount Sinai. Mount Sinai sa concert. Yeah, kaso may bukid ka man ko siya. Kanay. Diretso lang na siya. Then, pangutan na lang kung sa tuod. Kaya namin duwi ka na floating kita madalas. Sige. Thank you kaya. Thank you.
boss, pwede mo matana? Asa dagat ang diretso Mount Sinai? Mount Sinai. Bukid siya, bukid. Loy. Mount Sinai. Okay? Diretso ra ni sa nga dalan. Dito na. Bota na lang abot dito sa makalabay tag duha ka tulay. Duha ka tulay. Tulay man ang isa. Oo. Abot unahan. Abot tulay dito unahan ay sentro anak. Bota na ilang. Silang tulay sa tuod, munta na ka. Sige. Kuan man ka tulay mong malasyan gikan. Tulo. Tulo. Oh, dito na bota na pa makalabay na kasi ka tulo. Sige. Bota na. Thank you kayo. Nagkatao na diha. Ay pagasunod ka. Kagamo kay motor. Naaday. Sige. Thank you kayo. Sige, thank you. Mga rider. Ito na. Kahinto mo lagi sila. Mga rider. Wala mga rider. Another landslide. Dikit sa musta. Nah, nagkarwas ko. Oh. Ay, sada kayo. Ayos. Sada kayo sa tanan ka tubig dito. Mo siguro siyang gaka-landslide kay humok ang iyang tungod sa tubig, no? Oh. Sige buhatan ganilagdalan din nga inana ang gakahitabo. Rider slip also. Yun, dito na tayo sa Mount Sinai. Inebe? Taka ba de? Abe, kulod ba? Kaliyo niya na, inatras kay lugar ba yung atras? Thank you Kaban lang. Kaluoy, Aerox. Namugad ko. Mana ka ba? Sige lang.
Grabe. Sige basta. Thank you. Kawawa si Buddy. Yun. So nakaabot din tayo guys. Grabe. So ganito po dito sa ano guys, sa inakit ng bundok. Kawawa naman ang Roxy ko. Kawawa naman si Buddy Aerox. Mount Sinai. Welcome to Mount Sinai. So guys, sa mga gusto pong pumunta dito sa may Mount Sinai, pag scooter ang gamit nyo guys, good luck na lang sa inyo. Kasi alam nyo, medyo mahirap yung daanan. Kawawa yung scooter nyo guys. So mas maganda maglakad na lang kayo. So yun, medyo malapit na tayo guys sa ating pupuntahan. Pero ito yung madadaanan nyo bago kayo makakarating doon sa ano guys, sa pupuntahan nyo. Wow, another lubak-lubak. Murag-yagiyan, maganisag ko no. Kanang tubig, ulan. Gabi. Uy. Buddy. Laban lang Buddy, laban. Kaya mo yan Buddy, ay. Oh my God, Buddy. Ha? Mo good. Laban lang Buddy, kaya mo yan. Hindi tayo bibigyan. Laban. Grabe. Grabe. Buddy, kaya mo yan. Ayaw give up. Diyakin na. Ha? First time niya ni Agi ginani. Laban lang yun, laban. Lost na yun eh. Mount Sinai na yun. Ha? Mount Sinai. Coffee time. Woo! Nice. Sa pag-uli, napunata ang problema na eh. So asa gid ang Mount Sinai? Ha? Dili, natin pangalan ka nakita na sa phone ay pangalan. Mangutana ta dili. Guys, pwede mangutana. Arap tang Mount Sinai. Kato Ah, masaka pag bukid otro. oh. Alayo pare kayo day. Lah. Lah. Magita man ay atok mga orange oh. Ah, basta ka ni diretso rin sa ngadalan. Diretso lang.
Sige, sige. Thank you kayo. Turo, bukid layo pa kayo. Laban lang, Roxy. Di lang ta maplatan mo, ora gyud importante. Huyupon pagid no. Ha? Karon digyas na. Lapok naman itong agian. Dinggo koron kag iro bitaw. Nahinani ang dalan. Oh my gulay. Makaligo mo siguro rin akong sapatos sa kuan. Kanal. Lapok. Asa naman ang Mount Sinai? Nawala sa Mount Sinai. Hindi na alam ang dinadaanan. Grabe. Laban. Kaya mo yan, buddy. Oh, ayati. Ayati. Nagta na to sila. Nagta na to mga riders. Di na ta mapindi kayo. Makadaog na taan eh. Daog kami. Ayati. Ano ka na eh. Oh, mga riders. Rider in tandem. Yeah. Nagaya akong tiil. Ha? Di ko na ako nag-cram akong din yan. Pagka-digyas ba? Ayun, ikan. Sige. Kaya na, paano, nagtanong magahit lang din. Sige, sige. Ay. Okay. Hindi na nagano. Hindi kaya mas. Daligo eh. Lagi. Sige lang boss, okay na. Ay siguro. Okay ra mo? Oo. Ano on? Kano ba? Sakit at tumagiran. Lalay na ka. Sige, okay na boss. Okay na? Sige lang. Aduto ka. Danog na ani kayo. Danog gyud. Grupo mo boss. Thank you kay boss ah. Okay na. Ano pangalan yung kan boss? Kuan mi may ano sila mi karon infinity pa mi sa una niya pag MILC? register initaw ra mi. Initaw. Dapat mi kagayan. MILC no? Infinity Riders. So shout out sa mga taga Infinity Riders. Maraming salamat sa inyo guys na medyo nahirapan ng body ko. Kaya yun. Hello po. Thank you boss. So grabe. Laban lang body ha. Huh? So inanigid siguro siya. Inanigid siguro yung mga experience. Mag-backlight ah. Wala na magana spike kayo ang pan. Wala na kayo spike. Dahil sa'yo Mount Sinai. Okay. Lapok. Grabe. So maraming salamat sa riders na Infinity. Taga Initaw daw sila. Yun, maraming salamat sa inyo guys. So
So shout out sa inyo Infinity Riders in Itaw. Hello po. Nagani kay gitabangan ta. Buang na ang akong motor. Wala sa kasabot yung gibat. Lah, nakuan din niya akong mirror. Asa sila niya? Sa dini. Ha? Gilid no. Mara lagi siya kuan. Mara siya scary. Ha? Dapat ita mabtanog ulan unya. So tsada kaya akong sapatos kay ma-experience niya ang kuan. Maugyo. So okay ra. Pero wala siguro nagulan gapon no. Ha? No? Oh, di ba kung wala unta nagulan. So grabe. Laban lang Roxy. Tabang. Grabe. Nabutan na naman natin ang riders. Infinity Riders. So laban lang guys. Laban lang, laban. Boss. Laban. Oh my God. Grabe na to. Grabe. Ay, medyo boss ah. So yun guys, itong rider na to, mga ano to, Infinity Rider. Ayan. Siguro mga iba-ibang klase mga motor to sila guys. Hindi sila pa. So maraming salamat sa kanila guys. Tinulungan kanila ako. So let's go. Let's go. Laban ng Roxy. So ayan mga riders na yan guys. So maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo Infinity Riders.
fish man. Mana isa boss? Mana na din eh? So, pwede dit. Pwede ra din eh. Sige, sige. So, nakaabot na gid ta. So, andito na ta. Nakaabot na ta sa Mount Sinai. So, welcome to Mount Sinai, guys. Yun. So, grabe. Laban lang, Roxy. So, ang ating buddy na si J-Rox. So, hindi niya kayang sumuko. Lumalaban to.